Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila. Ang tanang mga tawo sa Israel kinahanglan nga masayod gayud nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tawo, daw gikumot ang ilang kasing-kasing ug giingna nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles, mga igsoon, unsa may among buhaton. Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atua sa layo, ang tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios ngadto kaniya. Naghatag si Pedro og daghan pang pagpamatuod kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtotoo ni adtong adlawa. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Mga igsoon, kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, panalanginan kamo sa Dios tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron magantos kay si Kristo nagantos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyog panig-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala o mamakak. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mobalo sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Gisalig hinuon niya ang tanan ngadto sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Didto sa krus gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala, aron dili na kita magpakasala, kundili magkinabuhi na nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad na nga ayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nangasaag. Apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay ug tig-atiman sa inyong mga kalag. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Miingon si Jesus, sultihan ko kamo, ang tawo nga dili moagi sa pultahan inigsulod niya sa toril, apan mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero mosulod agi sa pultahan, ug ang pultahan ablihan sa tig-abli aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila ug ang mga karnero mosunod kaniya kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila mosunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa miingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero, ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan. Busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang mosulod agi kanako maluwas. Makasulod gawas siya ug makakaplag siyag masibsib. Apan ang kawatan moanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon.